Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Juan, usa ka apostoles ug ebanghelista. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 20, bersikulo 2 ngadto sa 8. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Juan ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midretso ngadto sa sulod sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, may sulod usab og nakakita siya og mituo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.